Bisaya ara kay para mapasabot. Sa Bisaya, sa mga Bisaya diha, una, para magamit ninyo ang DJI Osmo Mobile nga gimbal, dapat ma-download ninyo ang DJI app niya, which is ang DJI Mimo. Sa Play Store. Yes. Pag naana, diri na ta sa iya ang gimbal. Dapat before ninyo i-on, dapat i-flip sa ninyo siya, pasaka. Flip, gikan siya diri nga nakahipos, flip lang pasaka. Ngana lang. And then Dapat flat surface. Flat surface, dapat level siya. Example lang ha. Next is, ang himuon ninyo is ibutang ninyo ang inyo ang cellphone diri siya ang phone holder. Dapat ang word nga DJI is sakto ang orientation, wala nakabaliktad, dili nakatuwad like ingani. Dapat ang iyang orientation is ingana jud. Next is ang camera sa inyong phone dapat naa sa left side, nakatutok. And then ana lang, i-clip lang ninyo. Pag ma-clip na niyo, dapat balance siya. So i-adjust lang nato para balance jud siya. Dapat dili wingig. Dapat ganyan ano. Yes. Balance siya, and then sa likod niya dapat naka-center po ni siya. Okay? So unsay timailhan nga na balance na siya para di maguba ang gear. Kana, balance na siya. Oh. Balik siya sa tunga. Dili wingig. See? Pag okay na, sorry, gubaon akong cellphone. Pag okay na, diri na dainta. Ilong press lang ning M na may makita diha nga power symbol. Ilong press lang na siya until mag-green. Oh, automatic ta dayon ni ang phone nga naka-align. Once naka-on na siya, and then naka-on inyong phone, nakasulod mo sa inyong app, i-click lang ninyo ang camera, dapat naka-on ang inyong Bluetooth para ma-search niya ang Bluetooth sa gimbal. Padulong sa inyo ang phone. Wait, naka-open ba akong Bluetooth? Wala. Searching. Yun, kita na siya. Okay. Diretso na tayo na. Uy, nakita ko, Dad. It's okay. It's okay. Mura ko gulay damit, but I am wearing damit baya, guys. Tapos, Okay. unsaan man niya, pag gusto siya mag, Wait lang. landscape, kasi naka-portrait man yan. Uy, wait lang. Ano naka? Wait lang ha, kayo. It's a very smooth case siya, no? Ga-move siya og iya akay nakabutang sa akong settings nga demo mode. Wala di ay. Okay, kanina dayon mo ni ang iya ang joystick. So ganahan nimo ihangad o idungo, push up, ug ihangad nimo push down. Dayon left padulong sa right, right padulong sa left. Okay. If ganahan mo mag-take og picture, red button. Take picture na siya. If ganahan mo from landscape to portrait or portrait to landscape, double tap lang ang M.
Yun. Automatic na siya. So, in kaso kanang gawingig-wingig ka kay nakagibidyoan sa baba or sa taas, o saan man siya pag back to normal? Okay, for example, kani naka-straight man ni siya, dayon butang ta nakahangad siya and turning right. Para ma-reset siya is double click lang ang button sa likod. Okay, pakita na to sample ha. Double click ang button sa likod, 1 2, back to normal na siya. Okay. Karon if ganahan ka nga mag-face ang camera sa imua, or for example kani naka-face siya sa tubangan, ganahan nimo i-first face padulong sa imua, triple click ang ilikod, 1 2 3. Sa imua na mo tubang. Daliwag sa akin, mura ko walay gisuot pet So nagsuot again, ko. balhin sa camera, 1 2 3 sa likod. 'Yon. Ato lang. And then, single click sa M is magpili sa modes niya. Photo, video, and sa panang uban diha. Video, M. So, kani siya, video na ni siya. Kung i-click na ko ang red button, mo record na siya. One click lang sa red button sa video. Yes. Saan to pag landscape? Double click ang M. Mm. Okay. Balik, double click na pod. For zoom in, zoom out, na diri sa kilid, T and W. Kani. So, ang i-push nimo upwards, mo zoom in ang video or ang picture. Push nimo downwards, mo zoom out ang video. That's it. Then, stop record. Mura man na ang imong kailangan mahibaw-an. Automatic na siya magsunod kung asa ka mag-atubang. If ganahan ka nga nakalock siya, hold press lang ang sa likod para mulak siya ang iyang orientation kung asa gatubang. Release para mulihok balik. Karon if ganahan ka nga paspas siya magsunod sa imua, double click then hold 1 2. So paspas siya magsunod ug asa nimo i-point. Release para smooth ang transition. Up, down. Ana lang. Lazul. Dayon tuloy sila kung saan ang mga pag-fold, paghipos, sa mga dapat and dili gyud dapat. So first ang dili gyud dapat is ayaw. Okay, isa pa po ni. If wala ninyo gamita ang gimbal, ganahan niyo i-sleep mode, triple click lang M. 1 2 3. Sleep na siya. Pwede siya ma-stress. Siya ma-overheat. 1 2 3 again. Back Wake up. to work. Okay. Ang pag-off niya is long press lang. Off na siya. Pwede na nimo tanggalon ang imo ang cellphone. And then ang pag-store niya is na siya'y alignment dire. Kaning duha ka arrow sa taas o sa ubos. Ayun. Dapat naka-align ng duha. Okay, kita na. And then, ang kaning ni ang phone holder facing upward, i-fold natin siya. Nga na lang. Tapos, That's it. itangtang ang kanang pinaka ending. Ha? Yung ibutang na niya siya sa case, so gitanggal na niya ang Moro na. Hipos na. That's it. Okay. Never gamiton ang gimbal nga i-manual nimo og lubag-lubag Never gyud pag naka-on. Pag naka-on. Kaya maguba ang motor. Para dili maguba ang motor sa gimbal. Hindi mapugo. So never touch the gimbal gyud pag on na siya. Kani okay ra ni siya kay naka-off Naka-off man. Pero once naka-on na ni siya,
Ay, mali. Dara. Pag naka-on na siya, never na nga imong hilabtan ning ni adere. And then, isa pa, dili nimo magamit ang gimbal pag wala naka-connect sa phone app. So, mag-download pa sa app. So, dili nimo magamit ang gimbal. So, more to siya, no? Ang pinaka-importante para mo long last ang item is, dili gud siya pugson og ka sa imo ang phone. Dapat, perminti gud nga balance. No? Then, ayaw pasagdae nga galisod ang motor og balance. So, ikaw, na-apil ba nimo ang pag-balance? Saan pag-adjust sa likod? Okay, bye!